Ha? Sure ba? Pagkaulaw na hindi ko no. Di ganina mo to yung first yung kung ingon mo open siya nya kaduha naman karon na close kailangan mo siya sayawan lagi. So sayawi kay kanon mo abli mo na. Di ba Jack? What's up guys, it's Rian. Si Kinya ang bait kadiligwa papatutuki lang maanad ra ka. Welcome back to my channels, no? So guys, kung bago pa ka diri sa akong channels, don't forget to like and subscribe sa akong channel guys, no? And guess what? Nakaabot na ko og 400 subscribers and thank you so much sa tanang nga nag-support. And guys, hopefully mag-support gyapon mo. Oo, sabi lang cool, ikaw bito. Oh. And guess what guys? Ang travel na mo padulong diri, gihimo ko lang katawanan dito sa may bus. O gusto niyo makita ang video? Lara o. Jackie! Sayawi na sige ako sa. Ina kay open, di ba? Di na mo. Oh, di ba dili? Dili siya mo. Kailangan di mo sayawan yun. Sayawi na. Tawag sayawi kay mo open na karon. Oh, di ba? I told you. Ay, kung i-open lagi siya, uy. I-open lagi siya. Iba, may kasimukiray. Oh, Uy, na-ignorante ko. Parang nakaso, uy. May close mo yun siya dahil. Ako, nagpapit ka sa elevator. May close, ya. Pag daw, madalag ko. Kung saan nakapagsulog man. Open. Open. Right, open. Pagsapas. oh musuo na ka, di ba? Di ba? Power of technology. Ha? Close. Oh, di ba? Ignorante kayo. Perfect. Ako draw. Open. The power of coffee. Ignorante kayo. One more. Close. Oh. Pero guys, magubag yun. Oh, kabalo na ka. Hawa pa ko na satisfied no. Open. Magubag yun yung boss karon. Uy, makasabaan na ta. Wala na ipatunin mo. Wait Would you please close the door? Sayawan na ni mo na siyag todo. Close. Kaya abusar na daw ka. Sayawi gani, ug ka nang Uy. Sayawi nga pinabongga. Close. Dili na siya mo to. Dili na. Sayawan ni na kay. Dahil gulo ha. Sayawan na lagi na siya. Sayawi gani. Close. Sayawi Jollibee. Sige na. Sayaw Jollibee. Oh, sayawag Jollibee. Pero pinaalala ni Jollibee ba? Sige. Eh. Sa Jollibee. Pina ang saya. Mikidi man to, mikidi. Oh, dawa di siya mo pa to. Sayawi lagi. Uy. Close na ba? Close friend. In fairness, Oh, wala na. Happy. Happy. Ayaw ko! Oh, sige na. Ayan guys, no, so yes may happy kaayo ko sa nahitabo no nga imuha kung gikabuang dito sa may bus, no. Actually guys, katuloy siya nga bus di ay ang driver na asa mong likod. Oo, naka-gets di ang driver nga gikabuangan ko ni Maika sumauto ang nahitabo. And guess what guys, dili gito siya 100% gito akong gibat ihanga na entertain gid ko sa katong close open sa kuan sa pultahan sa bus no. Yes, na ignorante ko guys. And you know what, kanang na-amaze ko baka abi na tininuod na gito siya nga pag mo yung tag open pud siya binang voice command ang pag-open o close sa door sa bus. Di ay ang driver na dito sa may waiting shed naghulat siya sa kanang kuan kanos amo larga ang kanang barge nga sakyan namo. So therefore nakagets man siya kay kusog gid si Maika gituyo pud ni Maika dai kusgo na iyang tingog para makadungog nitong kuan bus driver. So tuod ba nakadungog mo din to ang nahitabo ya din ginapag every time mo kog close so yang ginatustok ang iyang remote para mag close pod. So grabe good pero actually ha
na-entertain gid ko guys, promise. Ag walay joke ana. So mao to siya guys. Thank you so much for watching. Sa sunod lagi dili lagi ta magpakuan magpa-ignorante no kay murag wala pa siguro yun ana diri sa Philippines nga voice command ang pag-open sa bus door, pag-open o pag-close. So, once again, thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe sa ako ang YouTube channel, and ayaw kalimot sa pag-comment sa inyong mga reactions about aning nga video, no? And please guys, ayun to nyo ko i-bash in town ha nga na-ignorante ko sa kuan voice command ko no nga bus tungod gyud ni MAKAB ba. So, thank you so much guys once again. Thank you. Love. Kalimot sa akong pahinumdum nasa PANAG HIUSA, MAKAB-OT NATO ang Kalinaw. See you around!